Ikag mo to. Dala rin. Good morning guys. Good morning mga kauban. Mga talawa. Nawala sa siya ng bagong. So, mga niya among view diri. Ikan sa among tent sa nawa. Kapo kayo sunrise. So, parang sa okay. May kape. Serve. Halap. Aga puha eh. Kapo kayo siya. Huwag nasling nasod. Oh, pa din nga tulog. Naigdo to sa view sa bukid niya. Wala mong pesto. Wala mong tent. Mura naman kung si brother Anilab. Ah, buhay. Oh? Oh. Amazing. Kaganahan na. Karon. Mga pisa ta kay tugno kay diri. Oh, nandumagan ang puti sa akong uban. Mga pisa ta.